It's TV. Lagi kung subscribe ani kung makauyon mo, og di mo kauyon, ay lang mo subscribe ay. Ani ato ang pasundaya karon ato ipakita ninyo atong gamay nga magic atong ipaambit ninyo. Kalingawan ra ni rong adlaw. September 30 katapusang buwan sa September karong tuig 2021. Yan yata yung mga napalit nga saging. Mao ni saging kanuno ni sa mga kerb. Mao ni kanuno sa mga kerb mao ni kuan ka saging kanina god nagsugod man ta ko naputol man. Mao ni nangalain-lain na hinuon ni. Ani mga saginga. Karon mao ni sa porma ni saginga. Wa gini siya mga no. Clear gini siya, clear pa sa tubig sa mineral sa Meteor Spring. Gawin ka? Morning kong magic. Ako ipakita sa nag-video ha. O siya may witness nga wa siya gisi-gisi. Nga way binuang o. Di ba? Wa panyanita na? Na? Wa? Wa magtingog na kung video? Wa. Oo, sige wa. Oo. Karon atong ablihan ako sa nangure-mure mandaan. Ang akong magic karon ako na siyang putol-putolon o way gamit ng kutsilyo. Panitan ko ni. Makita ninyo nga giputol-putol na ni siya. Ha? Awa na to. Mao na ni siya. Ano na kong magic? Ako to ni ablihan. Larga ta. 1, 2. Way binuang ha? Way edit kini siya. Oh, pak. Way edit ha, oh. Larga bola. Saan naman eh? Oh. Gipotol-potol la siya daan, oh. Oh. Kuhanin na ito gamitin kutsilyo ha. Sa magic lang na siya. Gislice na daan sa ilawom. Oh, klaro? Ya, humana na. Kaya magic naman. Kaya pa ha? Mau to siya. Salamat mga Kanner Pets. Thank you.